Hangon kung naong noon. Kaya kaming amigo din guys nga tigrepair og cellphone si Bay. Mao ni tigrepair og cellphone guys, mga technician ni. Okay, Bulldog. Mao ni Bulldog guys, technician. Dili ni sa suong guys, suong skina sa Tijil. Barato kay pagay ilang cellphone guys. Mga guba, mga LCD, mga pirato daw. Bayan. Hindi unit guys. Kung pinakaubos guys 1,000. Mao ni ay apong backup si isa gito nga lang yung bay limot ko Albert Vergara nya dani kay si Bulldog Montimayor guys mao ginitig ayo diri guys sa Master Jason Yanis shout out mao ni guys na siya ikuan guys sa Hilaitan na kun dia Negros Oriental magbayo mo na siya shop dia ang nagdala dia si Rocky Montimayor nya mupi mo niya guys palit og cellphone Floyd J Montimayor guys PM lang nyo guys agay cellphone nagagibrig ya cellphone diri guys tanaw niya guys dog nagay balik ya cellphone ni dog daghano tanaw gwapo kay guys anay pila balik ya na dog 20 lang 20 mil guys may na piko-piko dire tanaw na mo ha dire ni si Skina Soong yan lang shop Akbang Palawan na Palawan de guys tanawa mani guys mani si Bay Albert Vergara og si Bulldog Montimayor ang iyang ngalan guys matay thank you salamat kay Bay mani ko mga amigo guys ba ada ko diri ba guys nagpaayo ko cellphone guys, paayo ko ba? Brato kay guys, mga amigo kay brato kay pangay na guys. Tanawa niyo guys. Ari mo diri. Soong Skina si TJ Lapu-Lapu Mactan guys. So diri paayo mo diri ha. Brato na yo, Luigi. Katik ko ni bata ning Almag ni Montimayor taga Negros. Morning yan gagabot si Juan Albert Vergara. Sa taot yung tanan dia taga Negros ha. Dia atong mga kababayan Jo. Dia sa Lapu-Lapu City, Dap Mactan. Dire Soong. Tanawan niyo guys ha. Ni Soong ni. Dire Soong guys. Sell shop, yahaning shop ni Luigi Montimayor. Nya dog, selamat ha. Uy, selamat isaging ba? May bird. Selamat ki ha. Parisi ikaw na pala trabaho ng Paris. Tinaw din buwan niya. Dako na galing guys, kin libre saging ba? Selamat ni guys. Ay, Bay Albert. Dog, selamat dog. Thank you for watching. Follow and share lang. Sige, live. Bye-bye, please. Mga guys ha, pa-repair mo ni guys. Maayo kanim dalag repair lagi guys. Sulay mo diri guys. Okay, babaya. Yan na sa shop sa Hilaitan ni Aga Rocky po to dumala dito. Shout out sa Hilaitan. Negros Oriental ba? Hilaitan. Anak to. Nasa Busay Puyo. Nya, babay nyo dia. Bye. Babay. Amping. Bye-bye. Sige, bye-bye.